Mayong hapon sa tanan. Viva, Senyor Santiago! Abi ninyong dapitan na naibiba, kita po, pwede mo biba ta. Kining ni aron dinhi, mora ni ang wak kapamistag dapitan. Nisimba pa man. Ito pa, wak ni kantong dapitan siya. Pero wak patag hibaluog, manihapon is dapitan pa niya. Si Santiago Apostol, natao sa Betsaida, igsuon na San Juan Apostol o Evangelista, mga anak ni Zebedeo. Yanggan kini sila mga anak sa dulugdog. Ban ni San Pedro o sayang mga igsuon nga si San Juan, si Santiago, kanunay nagsaksi sa daghang mga milagro o may importanteng pangitabo sa kinabuhi ni Jesus. Sama siyang pagkausab sa Paraguay dito sa bukid sa Tabor. O sayang pagbuhi sa anak nga babae ni Jairo, sayang paghingutas sa Getsemani. Sumala sa tradisyon, si Santiago niabot sa Espanya sa pagsangyaw sa maayong balita. Nawada na unta siya o paglaom, ibati na niya ang kakapoy, apan ang mahal nga birhen nagpakita kaniya, nagdasig kaniya sa pagpadayon sa iyang misyon. Ang mahal nga birhen sa pilar. Namuad tumog dapitan, tuwa dito ilarawan ni Senyor Santiago sa pikas, ang pikas sabsab at bang ang Our Lady of the Pilar. Kay ang mahal nga birhen Maria nagpakita isip usa ka apparition alang sa uban, isip usab nga siya usa ka bilocation. Tungod kay niadtong panahon na buhi pa ang mahal nga Birhen Maria. Sa napulog duha ka mga apostoles, si Santiago Apostol ang unang nahimong martir. Kaya ang kaaway sa mga pagtuo, nagunahon naman ang kamatayon sa mga magsasangyaw sa mayang balita, way pagpahunong sa mensahe sa Ginoo. Pansayop ang maong gituhan, tungod kay ang dugo sa mga martir na himong binhi sa Kristyanismo. Ang dugo ni Senyor Santiago na himong binhi sa Kristyanismo sa Espanya o mikaylap ang pagtuo. Dito sab gitukod ang usa ka bantugan kaayong basilika nga gipahinungod sa iyang ngalan. Hangtod sa ato nga kapanahonan karon, ang Camino de Santiago o Pilgrimage of St. James, usa sigapon ka popular nga kalihukan sa mga magtutuong Katoliko dito sa Western Europe, kaniadto o hangtod karon. So, kantong wala magkapamista, mararapod mong nagkapamista ron. Minus ta sa panihapon. Mga kaigsuunan, dili sala ang gipangayo nining inahan alang sa iyang mga anak. Normal kini nga buhaton sa usa ka inahan alang sa iyang mga anak. Din nang ingon ang inahan ngadto kang Hesus, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na. Kini nga maong pangunahuna nagalantaw sa tawhanon o kalibutanon nga gingarian. Apan dali kini nga gipadayag ni Jesus ang kamatuoran nga ang iyang kapangalagaran sukwahi sa hunahuna o plano sa tao diha sa pagpangalagan. Kaya gani, una nga giingon ni Jesus ngadto kanila, ug gitubag nila sila makahimo. Panggingnan sila ni Jesus, kining mga dapita,
alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. So di gina para nato, di gina para nato. Walay entitlement, walay makaingon nga ako ni nga pribilehiyo. Ang mga duha ka tinun-an kansang inahan ang nangayo kang Hesus niini nahatagan hinuon og pagtulunan sa dihang mingon si Hesus. Ang mapunuan naghari sa mga tao, ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kaya kung usa ka tawo buot mahimong dako, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. Kung usa ka ninyo buot mulabaw sa tanan, kinahanglan magpaulipon ninyo sama sa anak sa tao nga wala manhi aron alagaran, kundi ang pag-alagad o paghatag siyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Mga kaigsuunan, natural ang gibati nga pangabubho o kasina sa napulo. Kay dili lamang ang duha mo naghuna-huna sa mga dungganon nga mga dapit, silang tanan parehas nga naghuna-huna. Usa nagkaguliyang sila, pangingnan sila ni Jesus. Ang anak sa tao wala manhi aron alagaran, kundi lang pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ato nga hinumduman o pamalandungan nga ang ego, ang garbo, dili magdala og kahiusahan, kundi kagubot og kaguliyang. With ego, with pride, there is destruction. But with humility and love, padayag sa atong Ginoong Kristo, unsa ka mahindanon kining servanthood, servant leadership nga gipadayag ni Jesus pinaagi sa tuman nga pagpaubos. Humble people are loved. Humility will always be effective, but pride will always cloud our judgment. Nindot og maayo ang resulta diha sa pagpaubos, apan ang pagkamapaytason baka salimbong sa maayo nato nga hunahuna og mga paglantaw. Usa karon gipahinumduman kita nga sama nga ang atong Ginoong Hesus yan aron pag-alagad sa katawhan, paglawas kanato ug sa daghang mga tawo gikan sa sala, kitang tanan iya na nga gilukat gikan sa maong hukom sa kalibutan. He came to ransom us. Yani siya aron pagluwas kanato gikan sa tanan nga dautan, gikan sa mga madaog-daogon o dili maayo nga mga struktura nga nakapaulipon sa tao tungod sa pagpataas sa kaugalingon. Atong yampo nining santos nga misa, diya sa atong adlaw-adlaw nga panaw sa kinabuhi, mahimok tang responsable sa ato nga mga buluhaton. Aron kun unsa ang angay kanato, ihatag sa Ginoo kanato. Ug siya lamang nasayod unsa ang atong luna, unsa ang atong dapit diha sa katilingban. Tinguhaon nato kanunay ang mga pagpaningkamot sa maubsanon nga kapangalagaran, mapaubsanon nga pagserbisyo, ilabi na kanila nato nga magkirigsunan nga mas nanginahanglan sa atong katilingban. Humility, love, and service will result to overflowing grace and prosperity. Ang pagpaubos, ang gugma o kapangalagaron, makapadagayday sa daghang grasya o panalangin alang sa mga matuhon.
Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.